Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iya mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila, kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta nanungha sa tanang dapit. Mailan ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo mahimong tao iya sa Dios, apan ang dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga moanhi kini ug karon ania nagayod sa kalibutan. Apan kamo mga anak iya sa Dios ug gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta. Kaya ang Espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kay Espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgyot sila may tungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan. Kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios. Ug ang makaila sa Dios magpatalinghog kanato. Ang dili iya sa Dios dili gayud magpatalinghog kanato. O pinaagi niini mailan nato ang Espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang Espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ihatag ko kanimo nga imong kabili ang tanang mga nasod. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayok kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran aron maimong kabilin. Ug sa kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Ihatag ko kanimo nga imong kabili ang tanang mga nasod. Ug karon o mga hari pamati kamo, pagmatngon kamo nga mga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok ug paglipay kamo sa iyang atubangan. Uban sa pagkurog simbahan ninyo siya.
Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasud. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaakay niyo. Manawsab kinimo. Ang pagbasa sa atas Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea, mibiya siya sa Nazaret o didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neptali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neptali, agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tawo nga nagpuyo sa kangitngit nakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudan-ag ang kahayag. Sukad ni adto si Jesus nagwali nga nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Jesus bisuroy sa tibok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibok Syria ang iyang kabantog ug gidala ngadto sa mga tao ngadto kaniya ang tanang mga nagantos sa nakainlaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko ug giayo ni Jesus silang tanan. Daghang mga tao misulod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea ug sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon si Propeta Isaías, naghulagway sa mga tao sa Zabulon ug Neptali nga nagpuyo sa kangitngit ug kamatayon. Nagpuyo sila sa sitwasyon nga walay paglaom. Ug nining maong sitwasyon miabot si Jesus, si Kristo nagdala sa kahayag ug kinabuhi nga nagsalikway sa kangitngit ug kahayag. Si Kristo naghatag og paglaom ug nagwagtang sa kahadlok. Sa atong panahon, ang kamatayon naghatag sa landong sa lain-laing porma. Ang illegal or legalized abortion, pornography in social media, illegal drugs, human trafficking, child pornography, break-up of families, violation of human rights, corruption, or issue on accountability. Sa mga igsuon, bisan sa ato ang sitwasyon, si Jesus nagdala sa kahayag o kinabuhi, paglaom o kaayuhan. Pero ang iyang panawagan nagpabilin. Paghinulsol kay hapit na maghari ang gingharian sa Dios. Mangutana kita karon sa ito kagalingon, mabungahon ba ang akong kinabuhi para sa Ginoo? Si Jesus ba ang tinubdan ug pundasyon sa akong kinabuhi? May nagpalihog para sa katalibanong pag-ako. Mudangop kita karon ngadto sa Amahan, gamituman sa iyang saan sa pagpadala kanato sa iyang anak
Arudan-o niya ang giharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Mutuwaw kita sa pag-ingon, amahan sa kahayag, dan agi kami. Amahan sa kahayag, dan agi kami. Nga ang at Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian, magsangyaw pinagi sa pulong ug sa buhat sa presensya sa Dios ng gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan agi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno maghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan nga nagpuyo sa kangigit, pinagi silang matinud-anong pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan agi kami. Nga hangpo nato ang presensya sa Dios dinhi sa atong taliwala, pinagi sa atong paghigugmaay o pagpinasayloay sa usag-usag. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan agi kami. Nga ang mensahe sa Dios ng gugma, padayong mutuhop diha sa kinabuhi sa mga kabus o sa may mga balatian, bisan pa man sa mga pag-antos nga ilang giagian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan agi kami. Ngay mo tang isipon nga takos sa mapostlanon alang kanamo, nga Dr. Teofilo Camomot Obispo o Joshi Valley Pari, mabayon na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan agi kami. Nga ang mga matuuhong mihalin na makakaplag sa ilang tunhayng pahulay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan agi kami. Diyos sa mga bahan, ang pag-abot sa imong anak, naghatag ka namog kahayag ug paglaom. Himuha kami mga instrumento sa pagpadanag sa maong kahayag ngadto sa uban, pinaagi sa among mga pulong ug mga buhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Adlaw sa Pasko, nga miabot, mo'y jutay kong gasa, kanimo bisan di takos. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa. Huwag ko'y pulo, nawang alito sa uban. Hindi ako awit, kabos na kong awit, hinatag sa langit, o imo karon. Ni adlaw sa Pasko, nga miabot, may jutay kong gasa, kanimo bisan di tapos. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa. Huwag ko'y puno, nawa malitog sa uban. Hiling akong awit, kabos na kong awit, hinatag sa langit, o imong karon. Magigsuon pag-ampo ka mo nga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga magahom at rin. Dawato no ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ipahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga among mga halad, nga nagbatuod sa may mayaong pagbinayluay, aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kainyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Diyos katunhay mga gahaw matanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o katanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan, ug imo siyang ipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha siyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigo na ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa tugoy ikaw, ginuang tumuran sa nagkasantos, ipadalangin mong espiritu o pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit si Hugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug bihatag ni gadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawat, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni gadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamong nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bangog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Pinagi sa imong krus ug pagkabanaw luwas sa kami. Karon paghandom sa kamatayong pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug molagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaong mga banhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo mga gahong nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mga among samahan ug gamit ang mga pulong itulok kanato sa atong maunong. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuha luwas sa kami sa dautan. Bagay kami kanimo Ginoo ngay mo kami luwason sa tanang dautan at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay mo man ang giharian, ang gamunga, himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ang ibilig kaninyo, ang akong kalinaw ang ihatag kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kayo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Ang natao nga bata dito sa Bethlehem, ako'y magluwa sa katawan sa ilang mga sala. Pagkatawag siya o Emmanuel, Diyos nga nakakatao, maganto siya o mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga naglawag sa sala sa kalibutan, maluyon ta sa atong mga sala, dawaton taon niya ang kalinaw. Kini mo tabay ug maong Dios ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan
bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambo kita. Ligo na Ginoo nga among kinabuhi, pinagi sa gahom, sa mga santos nga misteryo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karon mohalag tag usa ka man namo, usa ka bagimay ka Maria, ug usa ka himaya sa mahan atong ipainungod, alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo iyong giharian, matuman iyong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Inunual wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon, sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon nihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag walay pagkapalong, mudan-ag kanila hangtod sa kahangtod. Ang Ginoo manaa kainyo. Manausag kanimo. Huwag palangin ang takamo sa tumay ugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat kamong isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Anak kita mga